Cherry. 1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hi guys, good morning. Karon magluto kong spaghetti. Ako ipakita ang mga ingredients. Spaghetti sauce, pasta, resin, cheese, sibuyas bombay. Sorry, dagat. Sili. Ahos. Dari apple. Asin. Kitsin. Mantika. Karon ang sunod natong buhaton ato ang kabukalan ang pasta. Ito na guys, nabukal lang ato ang init tubig, ato nang ilunod ang pasta. Ato sa diay ni siya butangan og mantika aron dili siya mapilit. Ito na ato nang ilunod ang pasta. Pasta para sa spaghetti. Spaghetti na sa dili na sa carbonara.
pa na lagi. Joke. Ito, di matulog din. Sibuyas na Bombay. Magkahilat bitaan ni. Pero, mao dyan ay makalamig sa mga sudan. Sibuyas Bombay o sili at sal. Ay, wala ni sila. Wala dyan lamig. O lasa yung sudan. Dapat sudanan ay ato na siyang hugasan sa malamig nga tubig. Guys, ato na siya. Wala na siya nagpilit tayo. Guys, ato na siya hugasan. Sa paghiwa at isunod ang sili. Sili at sal guys. Siya lang guys ha, kaya kung ako kamay kayo. Tapang sa akong ekte. Pwede rin siya idongan lang ni tanan eh. Wala nang sorry. Sos magani. Wapa na kayo. Guys, ako siguro ba na po. Pindi ninyo ko. Magluto mo spaghetti, butangan ba rin yung pineapple. Para sa ako di siya butangan anak kaya mga ginay pala niya. 5 pasas guys. Oh. Reset. Pagkakinan ako siya. Karoon ako. Ranggoron ang cheese. Ako na siyang potlong guys. Una ako order to ha. Wow. Karon ato na siyang ilunod ang atong pasta. Bukal na siya guys. Luto naman siya. Ato na ni ilunod ang pasta. Hi. Guys. Wow. Siyang hinayon. Sige kay basin malukot. Luto naman na siya.
Lami kay lami daw. Sorry, sorry. Okay, sakto. Siya uga ba? Guys, luto na atong spaghetti. Naluto na.